Hello mamamski, kani mao ni siya ang atong lutuon karon, binisayang gulay, kalabasa, papaya o kalabantos. Pati dahon sa ganas. O kani siya mao ni ang atong mga lamas. Igon na siya to gisahon, pure Kumusta lang naman po imong ingon ni anak pakasaku abong kagayo kong ilong. Muabot ang panahon nga lahi imong makita. Alaan ko nimo nga usa na ka artista. Wa man sa naghinilas, grabe jud nimo kamalas. Awa karon magukod ka sako magapas-apas. Ibali na ang tawagan kay lagi ako ni gwapo. By the way, inday ako di ay ni siya ko. Mura ko puhon, sako magmahay ramo. Bisan unsa og suko, di madalag simba ko. Maglaway ramo nako, di mo katilaw nako. Bisan pag maalaan, ko og di ingon ato. Motisira ko puhon. Okay, atong isunod ang ahos o ang siling haba. Gisahon lang nato siya. Kana siya. So, mga na siya, gisahon lang osa na to ang ahos o ang siling haba. O kani karon is nag-brown naman ang atong ahos. Pwede na to isunod ang atong bisayang papaya. Lami pa sa iyang gogma. Mauna siya ang papaya na to. O isunod pa na to ang kalabasang bisaya. Okay. Atong unahon na siya kay gahit na siya maluto. Mura na siya og batang gahe. Gahe pa sa gugmang biniyaan. So, ato lang gid ni siyang pasagdan lang sa hangtod nga mohumok ang atong kalabasa ug ang atong kapaya. So mga mamamski, atong hulaton nga maluto ang atong bisayang kapaya o kalabasa. Ano na siya karon. Mga 30 minutos na siya maluto kay dagko ang atong pagkahiwa. Baga na siya nga pagkahiwa, baga pa sa akong nawong. Mamamski. Okay mamamski, atong i-double check ang atong tinakaang. Ato siyang gitakloban para makita nato nga hutok na siya. Para dali lang siya mahutok ang ato siyang takloban. Okay. Uy, wala pa naluto. So, dili pa siya luto. Wala pa nahutok para kadayaw ang gulay. Ito na siyang balikan. Okay, mamamski, atong i-double check ang atong niloto kung sanay nahita ko. Uy, kana siya, hapit na magbago ang iyang texture. Ang iyang hitsura, hapit na magbago. Maunang hapit na po magbago. Hapit na ni maloto. So, karon, atong ibutang katong fine loaf. Ito na siyang size. So, ibutang para na ay mauso atong niloto. Okay, atong silipon ang atong remaining ingredients na atong isunod paglunod kana siyang talbos sa kamote ug ang bisaya nga kalabantos, soy sauce, asin, bitsin o kani siya. Ano lang ni siya ang atong isunod nga isulo dito sa kalaha para maglaab magkayaw-kayaw sa karami. Okay, karon magmamski, ato nang iba-ibabaw ang atong kalabanto. Ato siyang iba-ibabaw kay dili naman siyang kulot fry. Kuan magkaayo na siya. Matukan man na siya na gulay o kaniton. Atong na siyang iba-ibabaw kay maloko lang na siya iba-ibabaw. So, atong iyan ang atong herb. Wala siya ang atong herb. Okay, wala na siya kamayan. Ito na ito gamay nga bitsin. Ay, korog man kaayo ning akong kamot. So, gamay nga asin, panimpla na to.
Di na to ni siya daghanon og asin kay basi mahimo ni siya daga. Mahimo ni siya para pa sa imo ugat. Okay, taklo ba na to, Mang Mamski? Okay, atong surbihon kung lata na ata na lata. Siya. Uy, di na. Ito makaayaw. Ato na siyang ipalpig